iglesia? Uyot ka ba nga iyang bana? Dawaton mo ba siya ka imong asawa? Palihog sabat ka mo ka itugot Ginoo na kami magkahiusa sa kasing-kasing una-una sukat karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo daw itan sa kahamugaway o kapikos sa sakit o sa maayong panglawas angkon ang kamatayon mubulag ka namin. Pinahal na mong Raymark o Alianil, saksi ang langit o yuta sa inyong kasabutan. Sa ngalan sa katawhan, yan niya karolinihi, kamo nagmatuon, yan kamo magtiayon na sa mata sa Diyos o sa simbahan. Uban sa kahinangop, kami nagkadawag ka ninyo kung makalaog pa mo sa among pagpunong o pag-apo. Kung ako sa gahom sa simbahan, sinaksihan sa tanang nga ni ang karon dinhi, nagalingkod o nanalangin sa bukto sa kaminyoon na sa inyo karon gihimo sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Alianil o Raymark, karon panalanginan ang inyong singsing, aras o Biblia. Ang Ginoo manaak ninyo Nasabi kanina. mag-ampong kita, panalangini o Ginoo ang imong mga alagad na si Raymark o si Alianil aron makabaton sila sa mga kinahanglanon sa kinabuhi nga maoy gihulagway niining mga aras aron unta ila kini gamiton alang sa pagkapot sa kinabuhi dayon pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Panalangini o Ginoo kini mga sinsing aron na si Raymark Alianil magpuyog kanunay diha sa pagkugma sa usap-usap o sa pagbinutan na walay kaglubad. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Panalangini o Ginoo kini Biblia aron nga si Alianil o Raymark magatuod o maminaw sa imong balaan nga mga pulong. Mahimong nga tuod nga Kristohanon nga magkailang o magsaksi ng Kristo diha sa ilang pagpuyog sa kinabuhi ninyo. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo.